Mga armadong lalaki nga misuway pag-takeover sa Mactan Isla Resort and Casino nasuta sa kapulisan nga dili day mga security guards apan gituho ang mga goons. Usa kanila wanted pa sa kasong murder o frustrated murder. Ani ang report. Siya si Omar Gallardo, usa sa 34 ka mga tao nga misuway sa pag-takeover sa Mactan Isla Resort and Casino niadtong Biyernes sa kadlawon sa Barangay Agus, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasuta sa kapulisan nga wanted siya sa kasong murder o frustrated murder sa Dipolog City base sa warrant nga ilang nakuha. Nasakpan siya dihang nag-usab-usab ang ngalan nga iyahang gihatag. Nakikalayo na ang kapulisan sa Lapu-Lapu sa ilang counterpart dito sa Dipolog City. Naitulo or more than pa siguro nga instances nga nag-usab-usab siya og iyang identity. So, klaro kaayo nga na siya'y intention nga iyang i-hide ang iyang personality. Gipadayag ni Gallardo nga hinimo-himo lang kuno ang kaso nga gisang at bato kaniya. Nagumikan kini ato siyang pagserbisyo sa usa ka kanhi politiko sa ilang dapit. Invented pamulitika. Tinod pamulitika. Taga Dipolog mo sa good na ang kauban na nawagid la kung gikuyo kay wa mo ko trabaho. So ang ilang gipasalig nang diha na sa isla karon trabaho. So kay naram sa day pamilya gud na mga bata. Samtang nasuta kapulisan nga dili di ay mga security guards ang 30 sa 34 ka mga armadong lalaki kundi mga goons gikan sa Mindanao ug dinhi sa Sugbo. Gikuha sa mga Koreano aron unta mo take over sa business establishment. Lakip na si Gallardo kinsa may angkon nga gikuha lang ang iyang serbisyo isip close-in bodyguard sa Koreano. Mipahigayon na sa ilang background check ang Lapu-Lapu City Police sa mga dinakpan. Based sa atong initial investigation, ang uban ani is dili gyud security guard. Mga goons. Mga goons. Majority of them. But pasabot ani mga grupo-grupo ra ni siya sa mga tawo nga siguro wala ni sila yung mga trabaho. So mao na nga dali nila na recruit kay nag-offer man sila og 600 pesos per day. Gawa sa upat nga kasong kriminal nga gisang-at sa kapulisan, ipuno usab nila ang kasong administratiba aron mabawi ang lisensya sa security agency nga nag-hire sa mga lalaki. Maunay tumong sa ato ang pag-file of kiha para ma-revoke ang ilahang lisensya. Ang kaguliyang sangputanan sa kasungian sa mga Korean nationals nga parihong nangangkon nga nanag-iya sa resort.